beshi. Dati tayo kumkumantat ta. Yan, nag-prepare da. Nagadong nga tao di. Kasi biglang tibalbalay. Yan. Lagi tayo starring Babaro di Kalman. Nagado na api dan. Omo jeri pero na dayo pa eh. Ay na, kada basit nga laka ija. Matuduhan na talulo na, balong. Ay, duwa. Kunan tay. Kapan tapay gamin ijina, dupay ka nung retirin ka. Pat sa nga iktarya ata. Tingko ka daw. Doon kilin tayo. Doon kilain? Siano. Paano doon kilin? Duwa nga repair tagkan ka na. Ay, ako duwa ka? Apa nga dito ba? Tag? Bawal pa igtutod ante. At dati nandanan da nga agpitpidot pa ilaang. Ito normal pumanaw da isaw. Mayat ito matutuday. Basta pumanaw na lagi. Ado gamin pa ilang may belang jay repair. Siya, jay repair. Ay, naka nga to gayong saka na nag-drive. Diba? Bongga. Ya, ya may isa. Isyoso. Pinagsardin niya may isa. Isyoso. Yan. Temang kita no apa nga nagsardang. Apa nga nagsardang. Di may isang reaper. Kitang tayo no kasalong nagyan na. Yan. Lagi di operator nga nagagwapo. Kaya taman nakaading ka. Ay, kasi gayam tilangan. Na guys. Nakuaya, narugit daing? Narugit. Yan, pun kita nagagagang operator. Barbaro ata ya insan. Soto aja baro. Agay kanina, takwa. Agtudumutan, mabasan na ini, agito gyud natudtod na adugayam no ko timatin nagkakabsat. Kita nyo adugayam no ko mo laang ni Pau. No yopen dagtudtod dito ya kawana, tiba-tiba. Nagadaw.
Okay, hindi pa lang jilinong kinagtudon kakabsat. Nag-stop data. Medyo konsa. Mga pamanan. Bye! Tayon! Lagi para karyada. Diyan. Okay, tayon. Sini, pigsan nagtudon kakabsat. Aghay kano kayo kanumot ati vlog ko mo. Ayan anti. Nangkel nga igar, naka face mask. Awan ko ba dito kumkumana nangkel. Naitahiyap da mamin tibilit. Natunaw. Ne, yada, Diyos ko, ayan. Okay, bye-bye mga kabeshi. Mamaya ulit. Ayan ulit mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, nagawid kami, tawapot maalan. Oh, di ba? Nagadu kami, dagitagi nagkasanungay nga dumaalam ni kanya, nagadumot iti. Nagadugtud-tud kakabsat. Diyos ko, baring kaya nang haripiron di ko damdama. Ayan! Nag-enjoy tagtudtod. Nadawa basit na alak ani. Yan, di na alak. Dapat di balay, kagudwa sa ako, di ba? Nagbungga.
Bagay ang makamuti kastoy. Siyempre, ba nang ang damo tagtudod. Ganon. Tay sumot apo iti kakauping ak ti kastoy. Ag buras ti mais, ag mula ti mais. Nyapay. Mula ti tabako. Puri babasit alaan dat tapiman. Bagla di bukul ng may yurnong. Kita babaro nga naggagagot. Ag hello kayo mot. Hello ko naman. Ato na ala yan? Ne, nagado kinaalan na alanan ni At dapay na ayon na di balay me. Di ba? Dagiti na baba nang handam mo tagtudtud ante. Nga madala ta jay napintas ti biyad na nga umaway lat tapiman. Wala nagadunod-tudtud danay sa sako mutton piman. Sana all. Sana all may isang sako na. Tsaka wampay na nagbasit pa na alak nga madda di balay madda kagud sa ako di balayon na alak. Wala na naala dali nagadunod. Sana all. Oh, permilingit ko ng tay. Permilingit ko ng kabeshi. Mga besh. Nag-meeting nagtutugtod. Ha? Wo, nag-meeting kami tumadamdam. Shout out kini kumarik nga tonton, kiniikit ko nga tonton nga beshik nga tonton. Nga nang tadi ti pag merienda mi madamdam agyaman kami ti adu more blessings to come bes. Anak ka? Po, nagadunalanan. Naglengag tudtud ni Rara. Sana all. Naglengag tudtud Ori ubing. Kastuyak mo lang di ubingak. Lengag mo lang agtudtod. Sige. Ang pilpilin na no talaga kaya mo tiyag kwa nagbirok ti kwarta ganon. Diyos ko. Ana, ati pa na insan? Ah? Kanya ka tanangkel. Kita nangkel si mo. Danaala na mo. Ay. Kini ka bagis ko. Nagadu. Ag hello kayo kanumot ane. Ag ito babaro dito kabaruan nga naggagagat. Cute. Yan. Hindi nyo alam dan. Agiti OFW, agiti kabeshik, kat katungtong kusoda. Yan, la, Diyos ko, nagado kami. Kasi diglang kami tibalbalay dito, kumkuman dito, ito ayan, may kakabsat. So, nga ganon. So, nga kastay. Bye-bye! Madamdama ulit. Ito naman kasang patak di balay mi. Wabush!